and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Brochak, sila may sunod ang tunga target. Ug ang ilang mga kuyamoy nga ni astong nasod. Angay nilang matagamtaman ang nilugdangan silang pagkadautan o pagkasakop ni Satanas. Bro. Hello, Chief Devon. Mga dangag o mga buko ang tanan nga mga bantay sa laboratory, Regina. Ngano nasudlan og infiltrators ang maong area. Miangkon ang atong gisaligan ditong si General Delote sa ilang kapabayaan, Chief Devon. Giangkon nila ang ilang sayop. Ako magkinahanglan og mga taong danghag sama ni General Delote, Regina. Sugod karon, dili na siya mutuma dito. Pulihan na siya ni General Whiskey. Chief Devon. Pero sa may update sa inyong gihimong pagkisusi kung kinsa ang infiltrator nga nakasuot dito sa laboratory. Nakikuha pa og chopper. Gawas niya itong traitor nga sundao. Naghinganlan og pili nga may head guard sa entrance gate nga minbudhi na to. So, masabuti mo nga ang responsable ni ini ordinaryong bundok. Organisado. Sige lang, Chief Devon. Pero padayon pa ang gihimong pakisusi sa atong mga sakop, Chief Devon, kung kinsa katong tawhana. Pero sa laing bahin usab, may grupo tang sikretong gimonitor karon nga mo'y atong gidudahan nga mo'y utok og nagpalayo sa maong infiltrator. Kinahanglang may bawaan o may resulta na inyong gihimong pagkisusi, Regina. Kaya tingali ko na lang bigit na usap nini ang ikatawang movement sa mga junior officers sa military. Okay, Chief Devon. Mutawag roon niya ko nimo kung may update na kumadawat labot ni ini. Magpaabot ko. Pero kinahanglan mo himo sa pagkisusi kung unsay gibuhat sa mga infiltrator. Unsay iyang tuyo sa laboratory. Kaya tingali mo na rin atong may bawan na may kadaot na dahil silang nahimo dito. Sa pasiuna ang pakisusi nila, Chief Devon. Okay ra. Murag na niid lang yun ang infiltrator dito. How about ni Dr. Miller? Na-track na ba ninyo ang iyang exact location? Unsa ba ka ng buot mong pagkiksultihan ako, Jess? John, unsa ka kung mabuwag ka na sa grupo sa inyong kausan ni Chuck. Jess. John, di ako kaya. Dili di ay nako kaya. Jesslyn. John, please. Jess, di ba nagsabot ta? Ato na kining nasugdan. Musa kinahanglan nga ato di kining tapuson. Pero John... Isabtan ta ka. Kinit tungod sa resgo, di ba? John, dili pa kayo doon kaya nga itong kasal. Dili kining kinabuhi ang gipangandoy ko. Sa ko pakikminyo ni mo. Jess. Yes, bro, Jack. Unya, usi mo yun. Usi mo ito pag-iya. Di ba ako nag-unsay akong baruganan, bro? Nasayo na siya unsa ko bisan sawa pa may magkasal. Thank you, bro. Salamat mo. Wa tanay mo para sa kauli-ulit ng mga agenda. Kibuhat na ito ni para sa katawan. Para sumabot ng mga anak o sumabot din ang mga pamilya. Kaya bro, may kaming kuhol ko. Taon sa na kong kikinsa ni. Magsultalit ang balik. Lamot ini. Okay, bro. Bye. Bye sa bro. Okay. Oh, si Clabel. Hello, Club. Hello, John. Kumusta? Oh, okay ra, Club. Thanks, God, nga nagmalampuson ka sa imong misyon. Okay, Club. Sorry sa disturbo. Oh, huwag kang magka-disturbo. Okay lang. Nanawag ko nimo kay may importante kong isulti nimo bahay ni Matt. Bahay ni Matt? Unsa ka na, Club?
Unsa? Mao ka nagibuhat ni Matt? Yes. Nagasulti mi ni Jess. Lapot ini. Huwag ka ba daan niya masultihin niya? Nanawag tayo si Clavel ni mo? Yes. Ngano, nalayan na po ka? Sorry, Chan, pero while nalayo ka na ako isod sa pila ka adlaw, na-realize na ako nga akong mga sayo. Ang mga sa lugar na akong mga pagduda o pagselos ni mo og ni Clavel. Yes. Ug mangayo kong sorry ni mo lapot ini. I love you, Jess. I love you, Chan. Ug sorry sa tanan-tanan. I'm so sorry. About ni Matt, sa pag-abot niya gikan sa nasod niya, nakita na nako ang dako niyang kausaban. Ug sukad niya to, wala nagyug ko kumpiyansa ug busalig pa niya. Ug kalain, nagkasulti mi sa una ni Clavel bay ni Matt, nga nagkabugnaw na ang iyang gipati nga to niya. Chan. Oh, kaya Jess, may nanood. Si Bro Jack. Oh, hello, Bro Jack. Bro, wala ang laboratory sa organisasyon. Ibutulak kini, una sunod. Bao ba, Bro Jack? Kung bao, nasumpo na nato ang dautan nilang plano. Mapakyas na sila sa pagpakatap sa lain sa buntang virus nga makamatay. Pero, bro, kung may good news, ito na si bad news. Ha? Unsay buot mo'y pasabot, bro? Dili plan dugay na nawag si Brando. Mag-usasa itong mga nagbantay Dr. Miller dito sa safe house. May mga armadong mitaki na dito. Kung ipatay si Dr. Miller o ang ato magkawanan. Kung sila si Brando ang buong tumbuhi o lagay sa kampo. Unsa? God. No. Chan nga no. Kadit lang, Jess. Ug kisa inyong gidudahan nga responsable ni ini, bro. Ang organisasyon ba? Ang Lighters of the World ba, bro? Gikasubo ko, Chief Devon. Ining pagkaog daw sa laboratory. Bullshit! Damin! Buisit sa tanang buisit! Ug unsa kinihita po ah? Chief Devon, mo'y pagduda sa itong mga sakop dito. Nagitamnan og mga time bomb ang palibot dito ni adtong infiltrator nga nakasud sa laboratory. Naguba ang tanantang plano para sa sunod nga tuig, Chief Devon. No! Oh. Numero kini ni Madam Senator Regina. Karon lang yun ko mutawag ni mo, Colonel Matt. Kay karon lang sabna mo mahibaw ang infiltrator nga maoy naglubong og mga bomba sa hidden laboratory sa organisasyon. Ang suod mong higala og mortal mong kaaway sa ilong, si John Gregory Carlson. Madam, Ikaw mo'y gitugyanan sa organisasyon nga mopatay niya Mata. Ikaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!